Porta sa muna ko sa imaya at buhaton ng mga. Ay karon kap kay kusog naman ka ng social media karon kap. Ang maayo yung buhaton kap. Manilig ka kap. Amo kang videoan. Sige. Ah, May na may- may may- parang sikat ka ba? Very good, very good. Oh, kamerahan ka na mo. Para makita din ako. mo na sige. Diya kap. Ako i-plaster ang kuan ka pa. Kamera. Ayo, kamera dia. Oo, sige, sige. Di para klaro kay kasapuan. Para mo daw ka ba? Acting dia ba? Acting. Sige, sige. Action. Di action na kap. Ready, Kana kap oh. rolling, action. Pre, matay, nabalitaan to ni mong kuan ni Lindon, ha? Lindon Labrador. Nahak, Say, nahak daw yung kuan. labrador nga. Labador. Ay, Labrador di ay. Oh, Labrador na siya. kato siya ba? Kato siya. Ay oh. Gabahan man to kay nangawat mangutog iring. Ay, mo di ay. Go, Oh, otan di ay. Nang buntag yun. Oy, buntag dia. May unto po. Oh, Kon ba? Ako yung parang dagan ba? Kapitan ba sa tumpang? Ay na pag inay lang kay basig madagma ka na nya ma daog niya imong tubo. oh, kuan ka. Suporta sa muna ko sa imaya at buhaton ng mga. Ay karon kap kay kusog naman ka ng social media karon kap. Ang maayo yung buhaton kap. Manilig ka kap. Amo kang videoan. Sige. May- May kuan parang dia, sikat ka ba? Very good, very Oh, good. kamerahan ka na mo. Para makita din ako. Oh, mo na sige. Diya kap. Ako i-plaster ang kuan ka pa. Kamera. Ayo, kamera dia. Oo, sige, sige. Di para klaro kay kasapuan. Para mo daw ka ba? Acting dia ba? Oo, sige, sige. Action. Di action na kap. Ready, Kana kap oh. rolling, action. Pre. Kapantay ka na, pre, oh. Nga, oy. Alaw ko, kato man na si Buitihik. Si Buiti, gali, no. Ano naman nilihib mo na sa diya? Anong di ang busa na niliga? Hawan naman ang daan. Lagi ba? Ato mo na ito. Anong na video? Gani na, murag. Ano sa tuon ka na ito ba? Tara, ato ka lang tawal, ugo. Tara, tara. Lahi naman na Isa mo si Buiti, karon ba? Luon na ito ba? Tara, tara. Na, Oy, dimpyo Oy, ko to. oy. Buiti, gusto mo ka diya? Oh, nga. Ay, buntag yan niya. Himala ka nakapangdimpyo mo lagi mo diri lang. Limpyo naman ang daan Oh, diya. yan nagpa-video pa yung ka oh. Ay, dagan mo ko pagka Dagan para kapitan. kapitan. Kasi gagmay kita ng tao, dagko kita utok kami to. Ay, unsa pa man didugayo na to. Sige na. Ah, kap. Kap, kap. Kanang Dagan.